Maayong adlaw kaninyong tanan, nagpaminaw ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rydel, 26 anyos ug naa magtrabaho sa usa ka BPO industry. Nagpuyo sa Banilad, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong lawas nga dali rang mataptan ug magsakit-sakit. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo-absent ka sa trabaho? Naglain ang akong lawas, magod. Ay nahala, sige. Basig kuwang tas pahuway, oy. Ipahuway lang nak. Kamusta na ka? Uy, Kaya okay naman ko, day. may noon. Kapila naman nimong absent ng tuiga. Uy, taga na kag-absent, day. Mao lagi. Dali man tayo ko madutlan og sakit, uy. Ay, dapat vitamins, uy. Tingalig kuha na kag vitamins ka ng imong lawas. Naaraman ko ko'y vitamin sa amo. Pero mao lagi. Dili na ako madumdum og inon. Pag-set og alarm kada adlaw sa imong phone, day, para dili ka makalimot. Sige, day. Buhaton ko na. Salamat. Ma, Kana. Pagsige gyud og inom og vitamins. lagi ma. Basin mao ni hinungdan nga sige lang kog kasakit. Mao gyud. Hagbay ra ng vitamins diha. Pero di gyud ka mo inom. Mga expire na lang gud ang uban. Dumdum yung tag-inom ana kay kinahanglan kay na nimo baya. Ilabi na nga ang imong trabaho panggapi. Oh, ma. Kapoy sa akong lawas, uy. Ngano man ni? Permi man unta ko nga sakto kus katuog. Kaduka. Kuya, think out, ha? Na? Mag-inom mo? Oo. Ay, pas lang sa ako day, uy. Kamu lang sa. Kay baw bitaw ka nga, dili gyud ko mo inom. Hala, no. KJ, jud, uy. Sorry, day. Pero dili man gyud ko malingaw og ingon ana, uy, inom-inom. Kamu lang. O, sige, good. Ikaw, pero kung mausap imong unahon na pag-text or panawag lang, ha? Sige, day. Og, amping mo. Pag-file og leave sunod buwan nak ha. Nga naman, ma. Mag-family outing ta. Wow! Okay, sige, ma. Unsa mang pitsa, ha? Ikaw, Rydel, kumusta naman ka? Uy, Ni Agaw, okay na. taon-taon na kitang magkatapok ninyo, no? Karon pa yung taon na balik. Maolagi. Ang saon, busy na mong kaayo tas ato mga trabaho. Na, lagi, uy. Lahira yun yung nanatay obligasyon. Ugid gaw. Atuod, okay ra ka? Ha? Nga naman di ako gaw? Mura man kong luspad kay ka, uy. Okay naman ko gaw. O, laki. I-make sure yun, uy, nga healthy ka. Saon na lang. Gaw. Unsa? Naglain na sabi mong lawas? Oh, ma. Uy, naunsa ka man in town, Rydel. Biko na ka, punta ka. Inituod ka na. Mo absent lang ko sa trabaho, ma. Nga ano ba nang kadali ba nimong madutlag sakit, uy? Sa miaging buwan, gilantan ka. Karong buwan na, gilantan ka na sab. Naunsa ka man di ay. Ma. Grabe gyud. Hapit na lang kada buwan madutlan ko hilanat. Wa man unta ko'y bisyo, unya sakto sad ko sa katuog pirmi. Grabe ko ka healthy living nga pagkatao. Pero ambot ba? Pirmi man lang yung kapuyo ng akong lawas. Bisan og nag-take na ko og vitamins. Moro man gihapon. Unya ning mga niaging mga adlaw na ako'y nabantayan. Kadahuman ako kaon, dukaon man ko. Unya, Huy, nga no good ka. O pagani pagkahuman ni mo kaon mo higda ka na. ang giduka ko maoy. Unsa? Uy, Rydel.
Dili ka diabetic, day? Ha? Pa-check up ko, no? Ma, Okay raman ang iyang resulta. Wa may indication nga doon na siya ay pre-diabetes o diabetes. Mao ba, Dok? Kaon na gid sa mga healthy foods, ha? Kinahanglan nga more protein o inom kag tubig. Kinahanglan nga mo inom kag tubig para dili ka ma-dehydrate. Unya, kumusta man? okay naman ko, ma. Wa naman ko hilanat. Raidel, undang na lang ka ang imong trabaho, day. Unsa, ma? Tingalig dili gyud panggabiin ng imong lawas ba? Dili man ingon ana sa una ng imong lawas gud sa estudyante ka pa. Karon dali naman kay kang matakdag sakit-sakit. Ma, unya, unsaon naman lang nga akong hatagan din bay. Nak, wa ba ka na maobligaha din hisbayron nun, ha? Kaya raman namong papa ni mo gud. Ikaw ramay namugos. Ang importante ang imong panlawas. So, mo resign gud ka? Murag ingon anak gyud ay. Ipurso na lang gyud tingali nako akong kurso nga pagka-maestra. Mag-review ko ug mutake kog exam aron magamit na gyud ni nako. Hinuon sad. Ano gum sa kayo gud kung dili nimo magamit imong eskwelahan? Sige day. Pero daoy, pingaw jud ko nimo. O good luck gud nimo ha. Salamat, day. Ngano man ko, uy. Mura naman sad kog kahilantan nun. Niundang nagani ko sa akong trabaho. Pero, wa gihapon mawa ning ingon ani nako. Na, dali na oy, mangaon na. Ma, Mm. mahika pa kuno ko bi kung init ba ko. Ha? Abi ka na, be. Mm. Di man. Ala, mura magkapoy akong lawas, ma. Murag naara sa sud sa akong lawas ang kainit. Raidel. Abi nako kung muundang nako sa akong trabaho, ma-okay nako. Pero maura man gihapon, dali kay kong madutlan og hilanat. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Ngano man ni? Nganong murag hapit na lang kada buwan, duaon man kog hilanat. Tungod ka ni sa akong immune system? Ikaduhang pangutana. Sige naman unta kog take og vitamins unya, wasad ko'y bisyo nga pagkatao. Okay ra sad ang akong timbang. Sakto ra sa akong katason o pangidaron. Pero dali kay kumadutlan og hilanat. Ingon man ka ng mga sipon o ubo. Unsa man di ay bitamina nga kuwang sa akong lawas? O do na ba'y specific nga pagkaon nga kinahanglan akong kanon aron makorekt ang akong system sa akong lawas? Ikatulong pangutana. Nakabantay ko nga dukaon ko kadahuman na kog kaon. Pero nagpa-check up man ko sa akong glucose. Normal raman. Unsa man kahinungdan nga dukaon man ko pirmi kadahuman gyud na kog kaon. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung magpa-general check-up ko, pila man sad kay maggasto o asa may maayo. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Raidel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the only thing we have to fear is
fear itself. Hadlok kani ka, nawa na gyud. Wa na mahitabo. kana kunong para gyud nagmuti ko examination, hadlok mo ta mahagbong mga ko no. Hadlok ko mahagbong, so nag-decide nimo nga di na ka mo exam, hagbong na kang daan sa pagpasar nimo di ka mo exam. Okay? So ang ato magtatampo karong adlaw si Riddell, 26 years old. Usa ni siya ka call center agent man siguro yan, kining BPO no, mama siguro ni call center agent taga Banilad, Cebu. Dali ko no siya masakit no, Banilad no, may pagpaminaw diha ni Dr. Ken Siliona ug ni Dr. Pet Kausin Siliona, mga Kausin family sa Barili no. Dr. Berilio Susi Sinisa da sa Apas Lahog no, dool naman na. Ug na ako'y listahan diri no, bago lang ko dito sa Toledo City. Congratulations di ay sa bagong giinugurahan nga medical clinic ni Dr. Lou Musut. Thank you sa pag-invite din namo po no. So naala sa in the heart of Toledo City si Dr. Lou Andrew Musut ug ang iyang partner, yung wife nga si Ginat C. Musut. Yung mga kaubanan dia sa ilang clinic, Ginilin Sarcol, Daphne Mirasol Mandi, Caricia May Alarsi, Ivy Apurado, Ras Miles Inglisa, Ranji Inglisa, Andrian Di Gracia, Ana Marie Buiselio, no? So may mga doktor akong kailala sa Toledo, no? Dr. Liway Intensa, Dr. Alex Hustembaste, no? May pagpaminaw. O ako na lang lubos-luboso, no? Mga taga May Abuhan restaurant, no? Sila si Rani o si May, no? Mayong pagpaminaw. Silang Cebu office, si Nicole, si Junali, si Glorylyn, Cecil, Jaisel, Maribel o si Chirel. Silang Leyte nga office, no? Sa Sugod, siguro na Sugod Southern Leyte, no? Si Winilyn, Jenilyn, Ilia, Jeffrey, Tilo, Ana Rose, o Mimosa. O na silang store operation, si Enrico, Janice, and Geraldine. Mayong pagpaminaw, no? Kaning uban, sunod na lamang pod, no? So, mga pangutanan ni Riddell, may itong kini sa iyang panglawas, no? Punto medikal. Unang pangutanan niya, nganong man ni, nganong murag hapit na lang kadabuan, duaon man kog hilanat. Tungod kaha ni sa akong immune system? Yes, partly yes, you are correct, no? Kung muluwer gani atong immune system, meaning ang atong mga depensa sa atong lawas di na makasukol sa mga whatever nga musuda, either viral, bacterial or fungal or unsa naman lang dihang unwanted nga moatake diha sa atong lawas nga makapaluya nato, no? Usapon na ning hinungdan, Riddell, is that maybe kulang ka og mga necessary vitamins and minerals nga kinahanglanon para nga mo mahimsog ta nga dili ta dali madaptapdan ining mga sakita, no? Imong nutrients, vitamins, minerals, ug bilib gyud ko pug aning mag-exercise mag-exercise ta. Kay kung mag-exercise gyud ka, we have an endogenous opiate sa atong lawas. Ma-activated ni siya if you do some exertions, no? Dili lang po nang strenuous kayo, kanang sakto-sakto lang makaya na to, no? Unya medyo presko ang imong lawas, have a good personal hygiene, ligo kada adlaw, tapos be positive in life. Kay kung negative na ka, dali kay muso ni si Mr. Sakit. Mr. Sakit, no? Ikaduhang pangutana, sige naman unta kog take og vitamins. Maybe inadequate pa, no? Nya wala sa ko'y bisyo nga pagkatao. Okay ra sa akong timbang. Sakto ra sa akong katason o pangidaron. Pero dali kayo kung madutlan o gilanat. Ingon man kanang mga sipon o gubo. Unsa man di ay bitamina nga kuwang sa akong lawas. Uduna ba'y mga specific nga pagkaon nga kinahanglan akong kanon aron makorek lang ang system sa akong lawas, no? Si
sige ka ginom og vitamins pero sa kapag tinuod lang kini mga vitamins nga commercialized kanang ready na to take every day na mapalit na to sa drugstores, this can be secured or makuha ni nato sa mga atong inadlaw nga mga pagkaon, no? Niya man tas ni aram kas banilad, no? Na ay dagang baligya dang mga green leafy vegetables, mga prutas, rich in vitamin C and vitamin B complex, no? Avocado, ampalaya, na mga green leafy vegetables, repolyo, whatever, no? The rich ni sila mga vitamins, no? Ayaw lang pagsalig sa imong gitek perme nga mga ready-made na commercialized nga mga vitamins, no? Sa kung giningon, kinahanglan nga magnindot ka og personal hygiene, maligo ka kada adlaw o niya mag-oral hygiene ka nindot kaayo kay usabaya po na makawa sa atong appetite, no? Kung bati ang atong oral hygiene, na ni maho lang ta diha, wala na simple living ka kay toothbrush, di na pud siya mao, no? So bata pa man ka, no? You are still 26 years old, no? So ayaw pagsalig og ginom kanang vitamins nga nabaligya na sa drugstore na makapatambok, supplement lang na siya. Mo bitaw nang gitawag na tog supplement vitamins, supplement meaning add-on, dugang lang na sa atong inadlaw nga pagkaon. Pagkaon gyud ang makapakuan nato, magkapahimsog, no, nga rich in nutrients, no, vitamins, minerals ug mga unsa pa way kinahanglan sa atong normal physiological processes sa functioning sa atong lawas. Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga dukaon ko kada human na kong kaon. Pero nagpa-check up man ko sa akong glucose, normal raman. Unsa man kahay hinungdan nga dukaon man ko permi kada human gyud og kaon. Namatay gitawag og kanang mga medical term narcolepsy, no, daytime sleepiness, no. Napoy gitawag natog insomnia, dili makatulog, napoy gitawag natog hypersomnia, sobra ang katulog. Kung ikaw dukaon ka og daytime, maybe na kay narcolepsy, no. This is a sleep concern, sleep disorder ni siya, akin lang hatagan ni siya pagtagad. Kung normal ra imong glucose, dili ra man pasabot nga taas ka og blood sugar nga dukaon ka, daghan pang mga hinungdan nga nung mao ni ang mahitabo nimo, no? Kada pong usahay, moinom tag mga antihistamine, makaduka gina. Ako daghan akong experience ani, no? Ngani day kausa nag-drive ko paingon ngadto sa south, ning hunong lang gyud ko gasoline station, nagpasumangil ako patubel og pipila ka litro, ininganghin ko sa guard, pwede mo matulog sa ko kadali kay duka na gyud kayo, no? So naay mga panahon nga dukaon gyud ta, labi the previous night wa kay mayong tulog for some reasons, mao na, no? So pausab ko nog pa check up sa imong dugo, no? Complete blood count, no? Imong hemoglobin, hematocrit, blood sugar, BUN creatinine, mga unsa pa man diha nga mohatag og informasyon sa doktor kung unsa may mga problema sa imong lawas. Pero kung balikon, bata pa man kayo, still 26 years old, I don't think so nga nanaka ni mga problema nga kini mga seniors na, nga daghan na kay mga kakulian sa panglawas, no? Sunod nga pangutana, kung magpa-general check-up ko, pila man kahay magasto o asa man maayo. O, na naman kas Banilad, Cebu City Medical Center, no? O balibaran ka, hinal na si Mayor Archibald nga, porbida Mayor, nimbutar ba ako nimo? Bitaw, you are entitled to enjoy the Cebu City Medical Center health care services, no? Kay butante ba ka sa Cebu City. If for some reasons, ang Vicente Soto, usually ang magod, yung Vicente Soto Memorial Medical Center, mamukiter man sa mga lagyo ng mga pasyente, pero wala nagkailain kadaganan, no? Government, basta ay ni government hospital, minus o gasto kay swildado mo ng mga empleyado diha. Pero kung dool kag mga pribado nga mga hospital, pribado nga mga laboratory facility, expected gina nga makagasto gyud ka. Kuhay po na imong sildo sa call center, dagko bilang sildo ng mga taga call center. I think you are more than minimum, no? So kuhay na kay inimagong mo take care ta sa atong health investment man eh. Kaya sa man nato pagtrabaho kung dili ka 100% physically and mentally fit. So mao na ako istorya sa imong problema, Rodel, ug hinaut na kasabot ka ug ngadto sa libuan millions nga naminaw natong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much.